Usaban diri guys, nindot na kayo ang view. Daghang nangaligo diri. Tara guys. Nagsugbaay sila baboy. Gani. Ayan guys, sa ganahan diri maligo sa ligo. Nakasaban diri guys. Tanay lingkuranan diri sa isig kakilid. Ako nagka-improvean diri guys. Pindot na kayo ang view diri. Bugnaw pa kayo kay daghang kahoy. Ayan guys. Na kayang kaliguanan diri guys. Manay kausaban diri sa Libo Spring. Tangan na o lingkuranan ang diri sa kalsada. Pwede na mag-diet diri o kinsay ganahan mag-diet. Kana ra pong gabi kay parang kainit utar. Pag mag-diet kadlawan na kay daghan. Oh, lingaw kay mga bata diri guys. Mga ligo sila. Muli na mo? Kamu taga 20 ron. Wala kita ilapot. Muli na mo dai? Muli na mo? Odong. Guys. Dili siya nagsigil mag-agas ito. Sampungan na siya, mga sige naman nag-agas ito sa lunso. Mabaw ra magita ni. Laom lagi ni. Kuan lang bato. Kuan na. Dito dati na tong batuha. Dako.